Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay baki sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Misuot siya din eh. Dunay baki sa may Doon rin nagkanta. sapa. Hait man doon. Malipayon siya. Kinsa ka nagkanta? Gamay Hait ka! ilong. Isod ka na pagbalik sa langit. Gusto ang imong gibuhat. Tungod kay sugod karon mauna kini ang imong pinuyanan. Ikaw? Dili ba ikaw matutiguang nga bulingit? Ang nagkaingon sa kong pagkadisgrasya? Nganong ingon ana imong itsura? Ha? Dili ka na bulingit. Ug ang imong gisulob na gilak-gilak mo
sa ermitanyang bruha. Ermitanya? Dunay Ayaw pagkanta! Tubag ako! Sapa. Unsa ka man di ay ungo ka? Malipayon Impakto ka ginaing tinuod! Dili ako dautan. Pero gihatagan ko katungod pagsilot sa mga taong dautan. Unsa ka man gidi ay ha? Sukad sa sinugdanan, nakita ko na ang tanang panghitabo ning dapita. Ilabi na ang dautan mong binuhatan. O kining nahitabo kanimo, dili usa ka damgo o daman. Mao kini ang masakit nga kamatuoran. Dili. Gamhanan ang maong tikuwang. Dili ko makatuo ini. Renan? Sir, pasilo ako. Nakatugong nag-akbo sa lungon ni Senyorita Fanny. Namaway mo si Mama. Wa ko mabiya din eh. Akong gibantayan ang yangaya. Pasalo ako sa ako mga gisulti mo, Renan. Sir, Pasalo ako, Renan. Nakalita lang kayo ko rin nahitabo sa among anak. Lisod ka rin daw aton, Renan. Sir, wa mo isa. Nagkasabot ko. Salamat. Og labaw sa tanan daghang salamat ka. Kugma ang imong gipahinungod sa among anak. Bisan sa kangilan sa batasan nga iyang ipakita na di mo. Salamat kayo, Renan. Sir Felipe. Gipanugnaw ko. Sakit kayo nga kong oo. Leche. Mura ko kailan tanong niya. Dili mahimong hilantan ko. Musamot nga di ko makalihok kung hilantan ko. Ang tiguang. Wala siya pakita na ako. Ang langop. Nagpadayon ang kahayag sa langop. Bisag may suga. Makita na ako ang palibot. Tiguang! Hain ka! Pakita na ako! Gamahanan magkaka! Tabali ko! Kay kailan tanon ko, leche! Pakita, oy! Batuon tingang madugay-dugay kang pakita na ako! Pabato ka na ako! Naglagot na rabang ko di mo! Pakita na ako! Tabali ko! Sunod ko na ko ng langob kung dili ka magpakita na ako! Pakita, tiguang! Ingon
Ingon ka, di ka mahadlok. Mahadlok raman gani kag mutungat kog kalit. Dunay Hilom lagi! sa Ay, pasig kanta niya kay wala may nagkanta ni mo. Di ko manahan. Malipayon Tambali ko. sila. Mura ko kahilan tanon. Tambali ko, biset. Kinahanglang magtuon ka na pagpakiluoy. Unsa? Unsay magpakiluoy? Ako magpakiluoy ko nimo? Ha, nung ka. Wa ka na sa kanhimong nahimutangan. Kaniadto nahimutang ka sa kinatasan. Pero karon ni ka na sa kinaubsan. Ibalik ko sa kanhi. Ibalik ang kanhi ko panagway. Ug katong namatay dili kato ako. Ikaw ang nagmugna ining tanan, dili ba? Ikaw? Impakto ka. Gahom sa dautan ang gigamit mo. Nasayop ka. Ikaw ang dautan. Maong nahitabo kini kanimo. Ikaw ra ang nagmugna sa nahitabo kanimo. Busa ikaw raw sab ang makapabalik sa tanan. Sibot mong ipasabot. Unsa? Gaba kining nahitabo kanimo, Panyang. Si Panyang? Ako si Fanny. Ayoko tawag Panyang. Wa nay angay. Dili ka na maanyag karon. Kulis maot ka na kayo gitsura. Busa dili ka na angeng tawgon og Fanny. Ikaw na si Panyang. Ayoko bukal-bukali ha. Impakto ka. Impakto ka. Dili ko magahikap ni mo. Dili ka magunitan. Selinimet, Selinimet, sakit ng katawan, walang laban sa Selinimet, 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 sakit ng katawan, solusyon na ng Selinimet, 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 tanggal ang balitin, ito ang panlaban. Selinimet, Selinimet, Selinimet. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. Dili ka na makapasakit nako. Natapos na ang imong kabangis. Ang imong buhaton karon mauna lang ang pagbayad sa imong nabuhat na sala. Wa ko'y sa ni mo. Kamu ang akong sa na ko. Ikaw! Ug patyon ta ka. Bisag gamhanan ka pa, patyon ta ka. Aluy ako. Nalipong ko. Pangis ka lang gihapon. Bisag isilutan ka na. Pero mawagtang ang imong itom nga kasing-kasing. Busa, mag-antos ka hangtod sa kahangturan. Dili sayon dawaton kining nahitabo sa among anak. Dahil maomi kamong tanan namong mga saop, pulos na pasakitan ni Fanny. Tinuod nga maldita kayo siya pero bisan pa man sa iyang batasan, mahal kaayo namo ang among anak. Maunay hinungdan nga nanigkamot kami si Esper kutob sa among mahimo. Nga magkahimo mig maayo ninyo.
aron mabakoy na mo ang ngilad ka batasan sa amo anak. Labaw sa tanan, naningkamot kaming mausab na mo ang iyang batasan. Apan pakyas kami sa among paningkamot. Bisag gamay wa mi maghandom, kung wa kami magdahom, nga mao kini ang sangkuan nga mamatay ang among anak. Og magpakiluoy mininyong among mag-asaop. Pasayloan ninyo si Fanny. Ipabaon sa iyang kamatayon ang inyong pasaylo alang sa among anak. Papa! Mama, buhi ko! Uy, unsa na sad karon ha? Ako si Fanny! Huwag ko mamatay! Buhi ko! Mahimo tamong ikiha ilang yung gibuhat ako! Dili ko angay mag-anto sa gawas! Kay ako ang tag-iya ining mansyon! Ako'y manununod sa tanan ninyong katigayunan, Papa! Mama! Day, ganong niya naman sa taon ka, oy. Grabe na yun ang imong kabuang, day. Musamot ba ya ang kangilad ang naong anak ni mo, day, taon. Kan may balik ka ba sa ka? Oh. Gusto ka bigyan masakitan? Ha? Sige daw, sakit eh. O sige! Pasakiti ko ninyo! Kay ikiha tamong tanan! Dili ko mubiya dinhi kung dili mo mutuo nga ako si Fanny! Tuhui ko ninyo! Lain na nga kong lawas! Nagluyan ako! Wa ko'y tarong pahuway! Wa ko'y tarong kaon! Kamong mga way labot inimbaya mo na hinuoy magpatuyag kaon diha! Papa! Mama! Gawas mo! Kinsa ka bagyon? Papa! Nagsangpit na akong papa. Guwapa nga akong anak. Dili parehas ni mo nga napuno sa nuka-nuka ka ng imong itsura. Siya man ka, day. Huwag ka man namin itong sa amin nga gihatag na ko ni mo. Huwag ni mo tanawa ang imong naong. Nagbitay-bitay ng butoy sa imong naong. O samtang si Senyorita Fanny, gwapa kayo to. Limpyo ka naong. Ug patay na. Gihaya ka ron. Kita bitaw ka. Kay may tanaw manggid ka sa iyang haya. Basta ako si Fanny. Maglisod ko pasabot ninyo pero ako si Fanny. Ako! Lalagay ko sa sir. Itok mo, sir. Buhay ko. Matakdan kasi ang kagid, sir Pilete. Buhay ko, ayaw ko gaksa. Ako ang imong anak, Papa. Ako si Fanny. Dili ka si Fanny. Buhay ko. Gusto na! Buhi Sir Felipe! Buhi siya! Gusto na! Hala. Ipagawas ni Ma'am Esperanza ang mga iro. Lucky, sige! Sige ka na! Brownie! Lucky, Brownie! Blackie, ayaw! Maaka ninyo ka ng buang na nagsabog-sabog sa haya sa among anak. Brownie! Blackie, ayaw! Hasta mo, wala magkailan ako! Ako ang inyong account! Sige na, dagan lang! Dagan! Lucky! Aron di ka papagan sa mga hero! Dagan na lang! Sige na! Ayaw na pagbalik dire, ha? Ay nagipagbalik! Na, last na lang ka. Kay madisgrasya ka lang kung magbalik ka pa. Di lagi ko magkatuol nila. Mga pisit sila! Pisit! Kapoy na kay ko. Huwag sakit na tibuok kong lawas. Uhaw! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon.
Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo ko bumuton sa said marketing.